Health News. Sa kasika sa panglawas, paglikay sa risgo sa breast cancer. Suginlanta ni katropang Ana May Perez. Gipahibaw sa mga doktor nga padayon nga mosaka ang kaso sa breast cancer sa kababayenan, hinungdan nga gidasig ang publiko, ilabi na ang mga babaye nga magpa-check up ug mammogram aron sayong madiskubre ang sakit. Matod sa mga eksperto, ang breast cancer usa sa kasagarang klase sa cancer nga moatake sa kababayenan, apan mas dako ang tsansa nga mamaayo kung sayong matambalan. Lakip sa mga posibleng sintomas niini mao ang bukol sa dughan, kausaban sa porma o gidak-on sa dughan, sakit, pagtulo sa likido gikan sa tutoy ug ang panit nga murag na mula. Gani girekomendar sa mga doktor nga regular nga mag self breast examination ang mga kababayenan ug magpakonsulta dayon kung adunay mabantayang kausaban sa ilang lawas. Gidasig usab ang pagmintinar og himsog nga lifestyle sama sa hustong pagkaon, regular nga ehersisyo ug paglikay sa sobrang pag-inom og ilimno makahubog ug pagpadigarilyo aron maminosan ang risgo sa breast cancer. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi mong adlaw nga ligon ug batasan na ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.